Kalaking book na doon mga ma'am. Mayong paglatagaw mamigos, naka-outfit na si Uncle. Og mulakaw daw ko na siya ato dito siya puente kay mga itaw chicks. Di bitaw mamigos, musuroy na siya dito sa puente kay na doy pasiga-siga dito sa puente. Mga dagko nga Christmas tree pa. Og nanadi ko sa sales station ani. Padung na ta mo ato sa Puente Osmeña. Og nana ko di sa may Robinson Puente. Sigil ta puente ane. So naglakaw ra ta mamigos ko mo tay service car. Pordoy man ta. Umao na ni ang puente. Suntan aus kuya na ko. Karo pa so kita siya gwapo. Char. Og lakaw ta mamigos kay musud ta dito sa bangag. Hindi ako mulakaw ta sa ako mamigos ka ng agyaanan pa doon sa entrance. So naainan dag mga burluloy diri mamigos no. Pangnitig mabubululoy. So nice kay entrance mamigos now. Purmang star. Tagkan kay tao pag sulod na ko mamigos. Dahil ang fountain eh. Oh, nice kay no. Daggan kay tao, mga bata, family, oh, napay mga vlogger dagan nga po din, mga videographer. So mao ni ang goal mamigos ang Christmas lights nga sponsored ni Muller. Mao ni siya mamigos. Ayos kayo no. Og ay say dagang mga kalingawan mamigos. Na picture niya sa gilid na mamigos na yung mga kananan. So mo ni naptan ako mamigos usa ka performer. Nag-perform na siya mamigos. Comedy niya perform. Yeah, pag labay no sa unahan mamigos na yung mga baligyang pagkaon nalagmian. So wala kumukaon mamigos kay watay daang budget. So mauna na siya. Agi na po sa exit mamigos. Kadiyar ko ni Soroy ba. Og na nato sa gawas sa puente.